Familiar na ba mo ani nga word? Gwapa unta pero ang batasan di makaog iro. Nakabantay mo sa ato ang alphabet, mas nauna ang letter A kaysa letter B. Kabalo mo nga no, kaysa kinabuhi, mas importante ang ginatawag nato nga attitude kaysa beauty. Kay magunsa man na ang imuhang kagwapa kung di sab ka kabalo mo respeto sa imuhang isig katawo. Magunsa man na ang imuhang kagwapa kung wala sab kay batasan. Magunsa man na ang imuhang kagwapa kung bati sab kay kagbatasan. Kay always remember, maskin pag ikaw ang pinakagwapa, pinakagwapo o pinakahitsuraan nga nagpuyo diri sa kalibutan, pildihon gihapon ka sa tao nga nindot og batasan. Kay mahimong walay pulos ang nahuman nimo nga kurso kung ang imuhang batasan lupig pa ang walay grado. Mao na ang bahalag, dili kayo tagwapa, dili kayo tagwapo, dili kayo tahitsuraan. Ang importante kabalo ta mo respeto sa ato ang isig katawo ug naatay nindot og maayo nga pamatasan. God bless sa igsoon.